Hello, kumusta? Maayong adlaw kanatong tanan mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta na mo diha? Pasensya kayo nga nadugay-dugay ko upload sumpay sa bagong bayani nga ang sender si Habi. O karon atong ipadayon ang ikaupat nga adlaw ning atong sugilanon. Bagong bayani og salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Pahit ka ko kaimpag diri. kasalangan nga kasinatian. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalita, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa atin ng overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kinigyapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayunon ta karon ang sugilanon nga gipadagi kanto sa atong suking di paminaw nga nagpatawag sa nga happy. Na-feel na nako nga nagduda na si Job nga kumpana nga na ako'y laki sa Vancouver. Apan gidaog ko gihapon siya sa akong pasuko-suko kunohay. Na problema ko kay duha ka pasyente ang nakinahanglan nga kung padadan kwarta. Kutob sa kong mahimo na ning kamot ko aron mo kita bisan paman o nasuspenso ko sa kong trabaho. Naluoy na ko si Mitch o gipahuwam ko niya dakong kantidad sa kwarta. Ambot ba? Malipayon ko bisan og lisod basta kauban si Lemar. Unya, nakabalik ko sa akong trabaho sa opisina. Human sa pagpangauna mo ni Mitch sa kantin, may gisulti na sad siya batok kang Lemar. Tabaglining ako, ha? Tunoy na sa hinay-hinay ang pagbuhi gikan sa mga kamot ni ng Lemar Day Happy. Mitch, What if? Gihimo ka lang daing bread and butter ni anong tawhana. Og may isawa sa bisyog mga anak sa Pilipinas. Mitch, please. Ayaw lang po din taon, anak, B. Nahibaw biya kang nisali kayo ko ni Lemar, di ba? Og iya ginanggiang ko na ako nga ulit taho siya, og dili siya minyo. Huwag gidi ka magsusibahin, anak, day. Warasad. Kaya nisalig lagi kay ko niya, Mitch. Pagsusibahin, anak, day Happy. Kaya wak may katungod gamuhimo ni anak. Love kayo na mo ni Lemar ang usag-usa. Busa, sayod gid ko, nga kung unsa ko kaloyal nga to niya. Mausad siya di rin ako. Tuwa naman hinuon ko mahimutang. Kadunay magbalik-balik sa kung una-una. Ang mga gipanulti ni Mitch kanina dito sa kantin.
Tambag lang ning ako, ha? Doon ina sinahihina yung pagbuhi gikan sa mga kamot niya ng Lemar Day Happy. Mitch, What if? Gihimo ka na din bread and butter niya ng tawhana. O may asawa sa mga anak sa Pilipinas. Mitch, please. Ayaw lang po din taon, anak, be. Naibaw, bigyo ka nga nisalig kayo ko ni Lemar, di ba? O giyagin ang giangko na ko nga ulit tao siya og dili siya minyo. Baka stress kining na yung hilabot sa itong kinabuhi, oy. Bisit! Makalagot! Mau ba? Makasapot, oy. Abi ba na kong full support na tong kaayo ngayong ipakita na ko para sa tong relasyon. Aw, bisan pag magpakisusi ka, ignunti ka nga nasayop gid ka tong Mitch, nga imong kaubas trabaho. Kadili ko pamilyadong tao. Lemar, Ikaw lang ang mao'y pamilyado. May bana ka og anak. Minyo ka. Kabit lang ko mo. Lemar, ayaw lang kasuko. Good. Makuyawan ba ako na? Sige. Aron mo to ka. Nga wa ko'y pamilya sa Pinas. Magtipon tagpuyo. Pero... Walay pero. Biya na lang sa imong gipuyan o balhin nga re. Ikaw naman siya nagbayad ining akong gipuyan. Lemar, basin og mahibawaan sa kumbana dito sa Pilipinas nga na ako'y kaipon nga laki diri. Api, kinahanglan kang mo desisyon para sa tong sitwasyon. Obligasyon lang mo gid ko nimo. Ako naman naog maayo. Imong desisyon ang akong gustong mabata. Lemar, Unsa man? Ha? Musugot ka nga magtipon ta o mag-iyahay na lang ta kinabuhi? Di ay ba? nag-away na hinuon mi. Nasuko man siya akong gisultihan, Mitch. Day, gusto na to akong gisulti ni mo. Kaya ba ako nga sa panaminaw ka na ako ni Adto, naglain ni mong balatian. Basta kay wa ko magkuwag pahimangno ni mo, ha? Lisod man pod, og ako na hilibahin ang Lemar. Oo man to ko'y labot sa imong kinabuhi. Oh, Diba? I'm sorry. Pagkangan nga kabayan ti ka, o kauban ti kas trabaho, mo nang concern pod ko. Bisag ang naasya mo na ako na ang hilabtano na kaayo ko, pero hoon sa may makuha na ko bang hilabot ko? Makakwarta ba ko? Dili ba? Dili? Oh, di ba? Nakasave ka sa imong abangan unta dito sa imong kanhing gipuyan? Maogid, Lemar. Dako og na save nga ang abangan na lang aning imong apartment pa ako naon og ang mga bills ini. Happy. Today, mugawas na si mama sa ospital. Naam siya insurance pero kinahanglan ta og 250,000 pesos sa hospital bill. Alang unya sa iyang paggawas. Hindi ko problema na sad na ako. Kay mao palang gani pagbalik na ko og trabaho, gikan nga nasuspenso, gawas sa ina ni Lemar, nagunahuna pa ko na ospital na sad ang akong amahan sa Pilipinas. 250,000 worth of Philippine money? Oo. Usaon nga sa private hospital manilagi admit sa mama, good? Unsa kitay sakit sa imong mama, Lemar? Asthmatic lung infection mo kuno to? Mao ba? Kita igaw ng kandidara, ha? Kay, expect ba sila nga akong padadaan? Oo, sige. O, Lemar, pangitaan na ako paagi. Kung mahimo, insaktuhan na lang nga 300K para naidugang ikapalit sa maintenance niyang tambal, ha? 300K, Lemar? Oo, 300K.
Pangita ng katidara kay wa pa ba yung trabaho. Nagsaligar ko nimo. Kang papasifos ka ha. Pilapod kayo bayaran na na. May happy. Siguro ataw ng lugar sa kang mama, ha? Kaya di pa tingali pasagdan si mohang bana ang iyang ugangan. Uy, Oh. Oo, Lemar. Nagagawas na imong papa. Niya sa nagpupuyas ba aron nga matiman ngayang kaon og tambal. Salamat ha, Chap. O niya, ang kwarta nga akong gipada. Wala ba ito na ko mapuni eh. Napamangani sobra. Kaysa public hospital roman gud siya na mo gi-admit. Oh, mao ba? Naidaghang benefits nga makuha gikan sa gobyerno ang mga senior citizen kung may hospital. Mga sobra sa gipada nimong 100K. Naa niya, akong ipagunitan. Pero naasab taon siya kwarta. Ako na ang nipalit sa tanan niyang resita nga mga tambal. Chap. Bilib ko si imong bana. Kaya wag ganay pasagding imong amahan. Bisan og nagpasagad ka niya og sa inyong anak. Oh, Mitch. Pero bahin kang Lemar. Murag ipangwartahan ragyud ka. Ha? Ayaw ko pagsultig sama, ana, Mitch. Kuan lang yun. Private hospital lang yun gi-admit ang iyang inahan. Mao nga, ingon anak kada ko ang hospital bill. Mas priority pa man na nimong Lemar kaysa sa imong mga mahal sa kinabuhi, day, uy. Ayaw palapi, uy. Gabaan biya ka. Kalain ko na mong sinultihan, Mitch. Sa pagpa-ospital sa imuhang papa, mild stroke pag gani. Pero napay sobra ang gipadani mong 100K. Naahinon ka nagka-problema karon sa inahan ng Lemar. Maulagi. Day, happy. Naaragid na nimo, day. Basta kay ako, mapahuam ko nimo pag-usab kung maimpas na nimo ang 200K. Nga una na nimong giwaman. Day, pangyo alang sagod ko, day. Sige na, be, please. Dako na kayo ng 300K nga imong buhian para sa mga tao nga dili kapag gani sigurado, day, happy. Mauniti man eh. so, wag gid ka makahuwam og kwarta si mga amiga. Wa. Pero, maningkamot ko. Mangita ko paagi, Lemar. Pakauwawa na malagani ko ni mus akong mga kaliwat, no? May pagmag-iyahay na lang ta. Ayaw na ko pagingon, ana, Lemar. Mangita na lagi ko paagi. Sige. Mulaong ko na imong ipasali ka. Basta kay ayaw ba yagid ta ko pagkauawi nila. Kaya nagtuo ba gihapon sila nga nagtrabaho gyapon ko nga sa Vancouver. Okay. Okay, Lemar. Sige. Today. Lakaw ko. Mubalik na ko na yan. Asa man ka? Ay na ko eh. Gusto na kong mubalik og trabaho. Munang muadto ko sa agency. Sayang akong passport og working visa nga way gamit. Nilakaw siya. Gilaay na ko na siya. O gusto na mo balik og trabaho. Nganong mangiki mang ko eh. Mas gusto maging ako nga nilang si spy. Ni ay chat ni kaninais. Ako ang blihon, be. Yala. Picture mo ni na mo ni Lemar ang yung kisad. Naami sa kama. Nagakusyan ako sa natugo ko. DJ Relax. Ngano na aman si Adi? Asa mo ka din nakuha? Akong ibisibi. Kinuo ko. Mama, Happy. Ngano nakabuhat makaanak
Diin gi ka ng maong picture nice. Diin na ni mo nakuha, ha? Wa na ko mahimutang na ito kay kayo na. Bisag unsa akong himuong rason, klaro ang ebidensya nga nakasako, Priscilla. Mga kasama, atong sundan og mapagpaminaw ang laing sumpay sa suwatampo ni Happy dinining atong tulumanon. Bagong bayani. Kung doon ka mo'y sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, taghang salamat sa inyong pagpaminaw.